Oh, ganit ka duha. Kasi kayo ulan natin. One, two, three. One, two, three. Wala mo siya. Pare? Kuha ni kayo ba? Ako sabi, anak gani ka nang laro ka nang magkuhan sa sana. Layo. Istog pa. Ha? Istog pa. Oh. Ayo ha. Ibaba mo kamot. Oh. Oh, kana. Ako pa ba? Ano ba sunod dyan? Ako pa ba? Oh, sige, down. Oh, baba pa. Baba pa mo ba? Oh, sige, baba. Oh, kana. Baba, gamay. Oh. Gamay, last. Ah, go. 1, 2, 3. Sige pa, daghan na. Laro? Oh, ikaw ti dali. Tanaw lang ko, Bi. Kanan. Kita, Bi. Baba. Sige, asa. Imong kamot, baba, te. Baba. Imong naong ibaba. Ibaba po di mo ang naong. Ibaba imong naong. Baba Baba pa. pa. Sige, baba pag yun. Baba imong naong. Sige pa. Sige pa. Oh, sige. Aysa. Steady. Baba, gamay. Steady. Gamay. Baba, gamay. Baba pa. Oh, okay. Ah! Aysa. Sige, baba. Baba gamay mo ang baba. Baba gamay yung baba. Ang Ah, kamot, tama. itaas ang kamot. Sige pa. Ah, sige. 1, 2, 3. Sige. 1, 2, 3. Oh, ikaw, Jin. Naka-video pa. Ako layo kay akong kamot, oy. Pangita ni. Otro hali ha. Oh. Ay, dali Jin. Forward Jin. Ang kamot ibaba. Ay, kuan man. Aysa. Kataw diri. Ay, namay kuan, oy. Naman. Aysa. Kuan Jin. Ana, atras. Ayaw kayo katubang dito. Atubang na diri. Gamay, ana. Imong kamot, idol gamay imong kamot. Ubos gamay imong kamot. Ubos gamay imong kamot na. Ay, mali. Kana. Dili. Tindog diri dapit eh. Ana ubing. Nawak islit lang. Ay, sa Jen, sa layo. Atras Jen. Move forward. Yan. Oh, sige, imong kamot ni paduol. Ana, paduol ko ah. Sige. Tulon na. Sige na. Putol man. Ha? Naputulin ko ang lubot. Okay na. Ano kumari na ngayay pinya ba? Okay na.
Tingnan na kami kauban, oy. Oh, dili ka tindog tiya. Dili ka tindog. Ana. Dili ko lagi. Diha na lang sa tunga, oh. Sa tunga. Sorry. Uy, ang katimbang ba? Bom lah. Dali natin, dali. Oh, chicken. Pangawi sa moto niya, okay. Hi guys. Guys, guys. Kulay ko si Simo kakaruan. Yes. Welcome to Merlion Singapore. Sila nag-cellphone. Bye-bye. Bye.